Hello mga ka-listeners, maayong hapon. Adlaw karon sa Biyernes Santo. Ug nabiyaan ko sa prosesyon mga ka-listeners, no? Pero nakaapas na. Hapit na ko makaapas, no? So layo kay kog lakaw ron ba kay nabiyaan ko. Pero nakaapas gyapon sa prosesyon. Ya karon mga listeners, pag-upload tag drama, no? Dugang drama nga pamalandong. Ito lang karaang drama kay ang mga bagong drama na-upload naman ako sa RMN Drama listener, no? Nya naka-playlist tanan to mga listeners, no? Wala gito yung ads para wala hassle mga listeners. Nya murag putlon siguro na ako na ikong video kay para makasabay ko rin mga nagpila o nagampo, no? Huwag mo ito mga listeners, paminawan ninyo ang ika part 3 sa ato ang Lenten drama, no? Sa gitna ng pagsubok ng panahon, sila ang nagbibigay sa atin ng pag-asa para lumaban. Gusto ko pong magpasalamat sa mga frontliners natin sa buong bansa. Sa mga pumapasok sa kani-kanilang trabaho para tugunan ang aming pangangailangan, daghang salamat. Sa militar, kapulisan, security guards, volunteers, pharmacists, grocery merchandisers, janitors, cleaners, traffic enforcers, bank employees, barangay officials, journalists, damo gid nga salamat. Marami kang mukha, iba't iba ang iyong pangalan. Dalangin ko kaligtasan mo nasa unahan. Sa mga health workers natin sa iba't ibang ospital, maraming salamat sa inyong tapang sa pagharap sa kalaban para isalba kami sa panganib. Sa mga doktor, lalo na sa ibinuwis ang buhay, kayo po ay tunay na bayani. At hindi namin kayo makakalimutan. Salamat po. Hinihila ka, papauwi ng sarili mong pamilya. Tinutulak ka ng sumpa mo, maglingkod sa iba. Punit na ang iyong puso, pati ang kaluluwa. Nagtatanong kung pag-uwi mo ba'y buhay ka pa. Ang RMN Networks ay sumasaludo sa ating mga frontliners. Sabay-sabay nating labanan ang COVID-19 para sa bayan ni Juan. Salamat sa lahat, sa'yo na nasa unahan. Tao, sabog kagkikan, sabog kausab, pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong.
Magtutudlo, usay ko buhaton araw makasud sa gingarian sa Dios. Tumana ang mga sugo sa Diyos. Unsa nga mga sugo? Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Magtutudlo. Nagatuman ako na ng tanan ng mga sugo. Unsa pa may lain kong buhaton? Kung gusto kang mahimpit, lakaw, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, ug makabaton kag bahandig dito sa langit. Unya, balik nga ni, ug sunod kanako. Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa kingharian sa Diyos. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Jueves Santo, aniyan sabi po niyo lagats kang inantrafon pa Beryl Morales and then my partner Randy Tayad. Adlaw karon, Jueves Santo, ang suwatan po karon atong pasugdahan ning adlaw aron paghandom sa sumad sa kamatayon sa itong nanubos. Ani ang mga gana, magpatago lang ginisangan nga Ramon. Ginaingon nga ang gaba dili magsaba, og dili sa sama sa sili nga muhaang dayon. Pero unsa man gyud ka kining gitawag og gaba kun karma? Sugdon ko laning dagan sa mga paghitabo sa adlawng Huwebes. Diin pagkaugma mao na ang Biyernes Santo. Nangandam naming tanan nga mga illegal dwellers sa kanang gitawag og mga squatters. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. Oy Ramon, asa man ka? Uy, nagtakin kam gud anang imong sundang. Kuyog ka ba, Marta? Si kuyog ba oy? Og Biyernes Santo na. Og nasayod kay gyud nga naatay paghimong City Palabras. Oh, bitaw, mo bitaw? Mao nga manlakaw miron uban sa to mga kabataan, mga waamig kahoy, mga dahon. Unsaon man? Hala ka kuyaw ba nas DENR? Sabay DENR ba oy? Sa environment ba Ramon? Mamutol mo kahoy? Adi mo sugutan ng mga environmentalist oy. Sakit taon, Marta oy. Di ba nakasya nga mo pamutlon? Unsa di ay? Mga gagmayr mga sangas kahoy, mga dahon para decorate ra na sa stage. Unsay decorate sa stage ba? Background good, mga backdrop ba nga ipasabot, mao ni ang Kalbaryo. Dapit sa namatchans tong Ginoo. Muna yung mong panghaon. Pilar mo na ba? May kasya na nga mong pamutlon na daskarkar nga mong pamutlon, oy. Ay, magpalit na lang mong tarpaulin. Nya mo'y background. Lahig yun nag-live nga mga kuan, mga isina ba? Matandog masad ang mga tanawan na nga mura sa na ang mga tao sa mga tao na sa Jerusalem. Kuya ka ba? Naka mo na lang, oy. Kay mag-anda pa ko sa pagkaon human sa City Palabras. Waji karne, ha? Ayaw na mga kuan baboy, waji karne. Ay, in town, oy. Kuan, starring ang munggo sa nahigayuna, isda, iskabitsi nga lami, kaayo niya, binignit, landang, maura gino'y pagkaon, ana. Okay. Dala, kami na lang mga tanod. Kay mag-decorate namin sa stage karong hapon. Aron ugma, kompleto ng tanan. Complete na gyud. Unya, unsa man, ready na inyong mga speaker ugma sa City Palabras? Ready na. Siya sa intro, si Paring Yul Julia. Og sa unang pulong, si Kagawan Edward Alisda. Way mga sponsor nga nasod? Nasod ay. Listen kay guwat ay sponsor. Daghang kayo mga gastuanan, ana. Tingali bayag ang sponsor, taas pas pulong, ha? Di, isa. Ay, kaya di man na commercial nga itong City Palabras. Paghulagway man gini sa unang panahon. Og pananglit ba, Ramon ba? Oh. Na isubras inyong mga amot, sama na pa dong. Ipamisa na namo, oy.
Ato ba, sa katedral ni Monsignor Ruben Labaho. Kana, nindot sad na. Nako bag ikaligo ninyog dagat. Ay, lego boy, tiahon ta na. Maog yun. Pero, kay og kuan gani, ugma pa man ang City Palabras, doon may final rehearsal karong gabi Final na ba? Aninduton, ginina mo. Ikaw ramon ikapila de kang pulong? Kora ko, imsir ako'y mupailas sa mga mubatpat. Mao ba? Sama, wak ka na pangutana kay ato na ko, ha? Okay, bye. Tibor, hoy! Bor. Ano naman? Ha? Kalimutan nga karong gabi doon na tayo last and final rehearsal, ha? Yun na, asa man tayo mag-rehearsal, ana? Dito las bay kay maglata lang kong kuan, ubod sa saging. Bro, baboy na, usap ta kubod pa itay. Bawal namang mga baboy, ana, Bor. Naman kayo matikas baboy dito. Samot. Hay. Nanantanan, ha? Final and last rehearsal rabanin, yan na. Sige, final. Ready na mo tanan. Ready na mi Raymond. Kuan ang, Bor, unahon lang na to intermission nga awit. Kinsa man mo kanta sa intermission, kinsa man? Kuan ang sulo lang si Luningning. Ambisyosa ra ba ng Luningning, ambisyosa. Ilam ko ng kaliwat, God. Sige. Maura ba sad? Sige. Unahon na to, Luningning, siyang intermission number, ha? Luningning, take it away. Una ka. Ni tagna sa pagpalando nagabasol kami sa among mga sala ang among kasing-kasing natingban sa kasakit gumikan sa sayo bathala nga matarong sarang pataling hugi kining masalay po tubog sa kadasi kining among pag-ampo ania kami aron sa pagpangamuyo hatagi kami sa imong pasaylo ug ligunaan pagtuo. Good. Og ang sunod, Tibor, ikaw lay unabi kay importante kay naging mo. Ikapila din po ang ako, mon. Ano kami ba? Ikapito ka. Last yun ka, ha? Na ikapito na ko? Wala ba na ako basa ikapito na? Ano mo na yun? Saan ibasa ni mo, ha? Ikawalo. Ikaw ay. Wala kayo, ayo eh. Bibili practice ang ikapito. Unsa to ikapito, animon? Kung amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. May one shot sa tabi. Para magana sa one shot. Pasusumsuman ring sinugbang baboy. One shot, ngitap ka one shot. Baik kang manabi. Okay, larga na. Hagi. Uy, na may sakyanan mihunong sunahan. Uy, tingnan. Kinsa magana? Si Barabas na. Ha? Si Barabas. Yun, si Samuel Bilibit pa na. Ayay. Ramon, kisa nang sakay sa auto? Ambot kinsa ng tawhana, Marta. Di man paingon din hiyo. Tingali tuyuan na. Mas sponsor siguro na si Tipala Pras ay. May untada. Uy, namay kuyog batanon, oh. Batanon kita. Sigaw batang buang dakto na anak karon. Isog man din ni siyo. Kinsa Ramon ninyo, ha? Ako, Brad. Ikaw din nga lag Ramon. Brad. Ramon, ha? Ganong mituto ka man ako, may Brad. Uy, sapsing ka man naglawas. Yamat rasad. Ikaw, ha? Nakakita mo sa kunin mo? Di man.
Sa CCTV. Oh, tural. Kisam na batadol ko yung nimo, sir. Pakak ka ron. Ikaw to nakita na ko sa kamera nga. Kadit, Brad. Alejandro, no? No? Eloy, taka lang ka. Mo ni tasbok sa unang murag kuyo-kuyo gatong dito sa. Tipo, usay pan lang ko nimo. Ikaw to nakita na ko sa kamera nga nag-withdraw og kwarta sa ATM. Oh, Ha? Uy. Unsa? Uy. Nasaypan lang ko, uy. Unsa Sa nasaypan ka? May pagkarumanya naman sa good ko tanaw. Pisoy man ko. Sipyat ko. Di dito ikaw. Dili. Unsam day ka? Unsam day ha? Mura ba itong ikaw ang namusilya sa krasada? Wa mo kailan ako kinsa ko, ha? Wa mo kailan. Musil ka ron. Maugirin mo sila eh. T-shirt sa puti oh. Kiat-kiat, ha? Kinsam di ka, brad, ha? Abogado ko, attorney. Uy, ate! Ate ka ron, si ate. O si ate, babae ko, ha? Kay ka ate. Ate ko, attorney ba, ate? Attorney ate na. Ate. Wa mo kaskwila na. Oo. Mo ba? Ikaw ba yung eskwela? Salamat. Sa may ato ni mo, attorney? Ni ano, basahin ninyo, ha? Oh. Okay, basahin ninyo. Uy. Sa maning gitunol sa bugado. Papel man ito. Basaha na yun, Ramon. Basaha na yun. Sige na. Basaha, uy. Awa ko yung churros. Pretimor. Bebe. Ikibasa. Ako li basa, be. Ako li basa. Kusgaha kay aron may bawa mi? Tapos gabi tao para makadungog mi. Oo. No. Ha? Dili, Brad Ramon. Dili. Si Dili, Pretimor. Di ko kumambasa. Tarong, Budbor. Semarasan, tarong, Budbor. Ako'y basa, be. Hasulan ninyo. Ako'y basa, be. Di ko kasabot. In English, bago na. Basa na. Ikalamatay, karon. Tabi, hawa, be. Sige, Marta. Uy. Sabta yung way kung saan, ha? Sabta, ha? Okay. Uy! Notice man eh! So may notice. Hala, uy. No, dili, Ramon. Unsa man na, Marta, ha? Court order, Ramon. Si court order, ha? Si court order? Nga, papahawaon ta rin hindapita. Kay midaog sa kaso ang bana ni, ang sa ka ng bana ni Vergara ba? Si Mr. and Mrs. Gonzalo Ramirez. Nga sila ang tinuuray tag-iyan ng maong yuta nga itong gipuy-an. Unsa? Hala, sila bing madali gyud kay sila kuno ang matuod na tag-iya ining maong yuta di ay. No, dili. Karon dayon, magkikita ko kang Mr. Gonzalo Ramirez. Adto na ko silang bay. Di ita mamawa din eh. Dugay na ta nagpuyo ni Napita. Midaog gyud sila sa kaso. Bisa na. Pretimor, Marta, padayon na mag-practice ha. Ako rin mo atos magtiayon. Og maarabang ato City Palagbras ha. Sige, padayon na mag-practice. Mercedes, na ako na itaw sa gawas nga nangita ka nato. Ay, tiwasag mo nagkaon diha, Gonzalo. Ako na magkawas. O sige, be careful with your heart, ha? Ay, Gonzalo, natural. Ikaw ka hinoon. Be careful with your sugar. Gulmigas ang imong ihi ay. Don't you worry, my darling. Humani mo kaon, ayaw kalimot sa imong maintenance, ha? Wala ko manugal ng swertres. Oy, Mercedes. Dili numero. Kanang imong tablitas. I stand corrected. Sepyat ko da. Tiguan ka naman, good. Old man river ka naman. Dirty old man. Nasaktan ang puso ko. Kisa pa nangita na ako, ha? Oy. May gabi inyo ra. Oy. Ikaw di ay, ha? Nakaila ko ni mo, liminister ka sa simbahan. Ngalagom kayo long sleeve. Inyo ra ko ang kinin. Nahibaw na sa kung unsa imong tuyo. Nadawat ba ninyo ang court order? Kuan nyo ra kinin. Mohangyo lang unta. Say hangyo, ha? Hatagi lamig taas-taas nga panahon. Mangita pa may kamong kabalhinan. Dili na naam kung sa. Kadaghan ako kamo gipahunat. Gipahibaw ko na kamo nga palayaso na mo. Taas na kaing panahon nga akong gihatag nga lugway ninyo. Pero wa gyud mo mukihol. Nagpadayon kamo kagahi sa inyong o. Mao nga og madayon mangguba na mo sa inyong bay. Pero nyo ra kining. O dili kamo makaguba sa inyong bay, kami ang maguba. Pero nyo ra. Hala, sige na. Wala na kasulti. No ifs and no buts. Sige na, out! Lord.
Unya, Ramon. Unsay balitas imong lakawa? Marta. Gikasulti mo ba ang magtiayon? Oh. Mao nga, ato mga tao, pundo ka sila dito sa kapilya, mag-meeting ta. Unsa? Suguha lang si Baytibor sa pagsungko sa mga tao. Malisod ang hukom ninyo ra Mercedes. Maliso pa'y bukos sa kawayan. Pundo ka sila sa kapilya. Paminaw na mong tanan. Paminaw mo. Oo. Di kita mo mahawa ni Berman, ha? Berman? Lisod kay bay. Katingalig, abo na itong mahipos. Unsay abo, ha? Sunugon ang imong payag. Unsa? Ramon, okay na ni anang tanan. Paminaw ka mong tanan. Dili maayo kani ako ibalitaan ninyo. Midaog sa kaso ang magtiayon nga mga Ramirez. Wa na'y lugway nga ihatag pa. Sa katarungan, nga sige na sila hatag og lugway din kanato. Mao nga nakahukom na lang ko. Og naara na ninyo. Nga ugma sapon, human sa tong City Labras, iyahin na tagubas tong mga bay. Ay, asa naman lang ko ali paingon. Ginoo ko, asa naman lang ko. So, sa dugay panahon nga nagkauban kita, nga atong paningkamot, inyo usab nga paningkamot. Pero atay mahimo. Kay mga kabos lang kita. Mao na lang ang katapusang adlaw sa atong panagkasilingan. Iyahay na ta. Ikaw, Bor, unsa naman lang ka, ha? Ato lang ko ba yung isla kalituban, ila Kapitan Bibi dito? May dito. Kaya na nga kinason nga talipsay. Lami kayo. Ito, masol sa kukuko dito para export. Unsa mo nang ukoy, bay? Ako, ani, himo o bay brito. Semana Santa, bay. Mau ba? Kabugoy. Ay, ba mo sa iyong kasulti, ha? Babi na. Ako, Ramon, asa ko balhin. Oy, naglibog ko. Oh, parang naglibog ka man baliling. Ay, daghan ko giyuta. Ato ba ko sa Oslo, ato ba ka ko sa bayan Bohol. Sa Oslo lang baliling. Ha? Ikalailaw to ba butanding dito? Ikaw, Mon, kamong Marta, saman mo balhin? Tikaron ko lang itong yuta na ko sa Hulo-Solo. Hulo? Sa mo nabitan, kung sa iyong planong, balhin ka hulo? Ato ka po yun dito, kung saan ka dito? Puslan eh. Pasakob lang ko sa ISIS. O diba sa Kamuti Group, Kamuti Group. Ay, Kamuti Group, ha? Ansam na siya? Kuan ka nang... Mauti. Mauti. Anak mo kamuti. Raray na iti. Mga pangandam naman tanan. Tiwason lang inato ang atong handa. O ang atong pangandam, o atong paghandom sa kamatayon sa itong manunubos. Ang City Labras. Pagkauman, guba sa itong mga bay. Ha? Sige. Ay, ano magkilak? Gamay ra kaning pag-antos nga atong gihimo, atong nahimo. Gamay ra kani nga atong mga kasakit. Tinipsing na ni sa kasakit o kapait sa mga pag-antos sa atong manunubos. Aron lang maluwas ang atong mga sala. Tinipsing na ni. Ihad ta kaniya ang tanan sa atong City Palabras ugma. O pagkahuman, goodbye na atong tanan. So long, farewell. Og pagkaugma sa Bernes Santo, nangandam na ang tanan para sa City Palabras niya ng pagkahapon. Og sa among kabisi sa City Palabras, nakalimutan lang sadmi nga katapusang adlaw na kadto sa mong pagpuyo na itong dapita. Og untop gyud sa las 12 sa utong tutok, gisugda namo ang City Palabras. Diyos namo sa paluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan, Jesus maluoy, kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi, dumta na mo,
na mag-usap kami. Hibaw ibaya ng tananing kalibutan, pinuhat sa Diyos. Way mga hitabo, bisan unsa nga mga hitabo, nga matawag nato nga sulagma lamang. Bisan unsa, bisan ang hinay nga hurusangin, nga gihuyop sa buotan nga huyuhoy, mugna ka na sa Diyos. Kay sa pagkuyos o pagkalaya sa liso, kay mini man kini, o unya mugitib pagbalik, ngadto sa anang pagpangudlot. So sa katanom nga gisabak sa mga kapuslanan sa kaugma nga mabungahon, sa pagsanting sa mga gingi o sa mga salingsing, o unya ngadto na sa pagpangalarag, o sa pagkapungal sa mga dahon, aron dadron sa hangin, ngadto sa mga dunot, aron makatampo sa mga tabunok, o mga giluyong, o nanurok nga bag-uusab nga kinabuhi. Tao nga labing gamhanan, naganto sa kasakitan, namatay nga di nagmalan, pagtubos natong tanan. Di ka ba di ay muambit sa iyang mga kasakit, kay karon ang mga langit midagom og mingit-ngit, o karon atong basulan ang tanantang kasalanan, kay siya mao ang dalan paingon sa amahan. Kung moabot na ang takna nga kita matapos na ang tanan atong talikdan, sayo tatabunan. O karon atong basulan ang tanantang kasalanan, kay siya mao ang dalan paingon sa amahan. Kung moabot na ang takna nga kita matapos na ang tanan atong talikdan, sayo tabunan ang tanan atong talikdan, sayo tabunan. O karon kay natapos naman ang gihimo natong City Palabras, magsugod itag pangguba sa itong mga payag. Kadtong gigutom, kaon na mo diya. Natais kabitsi, munggos buwad sa Perlas Isdaan. Naasay binignit, kaon mo diya. Pagkahuman, wala, sugod ta guba itong bay, ha? Sige. Bor. Wa sila mga onoy, polos man wa ganahi mo kaon. Lumba man og panghilag ni. Ako naasa sila kuno paingon taon. Nawa na tayo may motibor. Paada kininangkon. Guba lang kita. Ay, kadito na. Turli! Turli! Sakay tuyo ani ay.
Wa na magdag chicks day. Nagdali man eh. Nadugog ko si chicks ko. Tari, kaong kag binignit. Ay, Bili dito rin. ay naglaen ng tiyad ko anak, maglaen ng tiyad ko anak wala hinungdan. Niyam ka to rin. Ay, So ko na may gubas mo mga bay. ayaw, padayon ang pagguba, ayaw. O sa iyo. Nga naman na to rin. Dunay dakong hitabo ni kang Sir Gonzalo. Ha? Sito mo? Ha? Doon na yun, between life and death, si Sir Gonzalo. Tuwa ka no sa ospital. Nga naman to rin. Oh, samtang naglakaw-lakaw si Sir Gonzalo sa ilang swimming pool, no? Na-slide ang tiil. O natagak siya sa swimming pool. Hapit malumos. Kaya di man kay bang mulangoy ang kadahan. Saan ni mo kanahan to rin? Imo na nga mo. Nakainom og daghang tubig si Sir. Oh, niburot ang tiyan. Uy! Napuno sa tubig. Og naglain ang iyang tiyan. Kaya nakalamoy magdaghang nguyong-nguyong. Isod ipan gud. Og tuwa ka Senyora Mercedes. Sa hospital? Sa hospital ay kita daw si Sir. Ay, uban siyang banato dito kay miburot man ang tiyan. Kay ang kuan gud ang nakuan ka na ang Nakaluwas. ang nakaluwas kang Sir. Usaman ka milagro dito. Di ba? Sa milagro to rin. Ang nakaluwas ni Sir usa ka milagro. Nganong milagro man lagi ha? Gaasan mo ko eh. Ano man? Kay pagsinggit na ni Sir nga hapit na malumos, no? Nagkabuang si Ma'am Mercedes. Ug may napulitan siyang kahoy nga maoy ang naitsa kang Sir. Ano sa may nagkamilagro, ana? Eh, paminaw lang gud mo. Kay ang kahoy, usa mo gud naka-cross nga gilabay sa ilang tugkaran. Kay bibalhin naman na sila tinuhuan. O gipanglabay ang mga imahen. Lakip ka mga cross nga katang kuan napulitan ni Ma'am Mercedes. Milagro to? Unya gibasol na karon si Ma'am Mercedes. Gibasol o nagbasol? Gibasol mga tao. Nagbasol. Pero Nagbasol din. perting pagbasol ni Ma'am Mercedes ron. Aha. Excuse me ha? Tunla. Yung buko. Tunla. Tunla. Kunya, o bibalik na siya sa pagkakatoliko. Mo ba? O gipadali ko sa pag-anhi. Aron mo sultihan sa tanan. Ha? Nga dili na kamo palayason pa ni ing dapita. Paminaw. Kalma lang. O iyan ang ihatag kini mga yuta nga inyong gitarukan sa inyong mga bay. Ha? O matot pa sa senyora yun, no? Tukuran ka mo din ni og health center. Para panagana masakit mo. Sana? Marta! Antos, Marta! Tonasan. Balhinon lang yun tani. Balhinon lang yun natong mga Salamat kayo. Sige lang kay maom na. Milagro gin, no? Ay, nausap Milagro yun kayo eh. Limang ka ang krus mo eh. Itsaw niya mo na. Gilabay na itong krus. Ako galing ang huham ko niya kwarta. Butan mo kayo. Ko Ma'am Mercedes, pahuman ko kwarta. Yan siya, paabot lang. Ano niya? Gipuham ko, dugay kayo. Pero, mao na siya. Maay na kayo. Okay, sige mo, no? Hala, pasalamat unya mo. Maay na kayo. Marta! Ramon, ang gaba dili gid ay magsaba. Dili sama sa sili nga muhang dayon unsa no. Ke! Mag-celebrate ang tanan! Yeah! Usaya ka na ko, milagro! Tony, salamat kayo sa kasayuran, ha? Mao gyud. Way problema. Ay, gutom kay kuda. Wala may biniglit Ingon ha. ka, pagdain ni mo tiyan, karon kaor ka. Ay, gutom naman. Biniglit, Marta, biniglit. Na, landang na lang nahabilin. Sige, Tony, ikaw kang landang. Kaong kaglandang. Sa gutom na kay ko. Nay, gusto niya. Mga silingan, magpasalamat kita sa kaitasan. Magprosesyon kita. Praise the Lord! Unsa man karon ang inyong panahon, mao nagakini ang panultiyon ngayaw ludi ang langit, nga suntok sa buwan, nga samara nga gitigbas buang dagat. Biyon sa may inyong mga hunahuna, Ramon. Sige. Hi, hello. Punteban, may adlaw. May adlaw. Ayo. Goliath. May Bernie Santo. May adlaw, Goliath. Karong adlawa. Taknas pug palandong. Thursday ha. Holy Thursday on board. Holy Thursday. Salamat. Ugma, Bernie Santo na. Bernie Santo na. Panang mga drama. Kinahanglan, may inulsol na ang tanan. No? Ugma ati pres, anha mi sa kuan Guadalupe. Namoy City Palabras. City Palabras.
Parehang gyapon ni gaging to. O ako din pasalamatan ang tanang naggamitan o nagpalitan. Kailangan sa tana, no? Nag-maintain karon sa Panyawan Herbal Capsule. Magmala na. Sa Lunes na lang. Sa Lunes Mo na Okay. ang pangutanan ni Ramon, no? Ngo, kini muranog suntok sa buwan, tigbas sa dagat ug ayulod iyang langit. Kay dako jud kay milagro. Nga gipapabawaon sila karon ang iyang bana sa magpapahawa na slide swimming pool, na lumos. Nakatabang Senyor Mercedes ang nalabay nga kahoy. Katuring kahoya, ang cross dito ng ilang ipanglabay, kay nibalhin nun silang tinuan. Ni Biaslas Katoliko. Mo'y ang napunit ang cross, nalabay na nga to swimming pool. Mo'y gigabayan siyang bana nga naluwas ang iyang bana. No? Mo nga usa kada kong milagro, nibalik sila sa tinuang Katoliko. No? No, nga, di din mo mahibawaan ang daghang mga milagro. No? Sama sa mga milagro, mga dancing sun, sa una, sa Lindugon, nga milagro gina, ang kausaban diya sa Lindugon. O ingon man sa daghang milagro ni Bishop Kamumot. Diya sa Billadolid, nga pwede ng daghanan tausan, o nga niya museum diya sa Loyo, nga bagkong nahuman. Ang iusap ang iyang museum di ay Oh, gibalhin na. Ato na dito kay di man masud ang mga tao. Ato na dito ang mga katre, ang mga iyang mga sinina. Nindot na kayo mo pagsurusuroy dito sa Bago Museum na sa Loyo sa Shrine, sa Loyo sa Kapilya. Na bam? Yes? Bahay naghisgot big milagro. Dayon sa may mga milagro, bahay ni kay usagi ni siya ka milagro kay ang bana na slide man. Na lumo sa swimming pool. Ang nagkatabang ang asawa, nalabay niya itong kahoy ang napunit. Ang kahoy, ang cross dito nga ilang gilabay. Kinibalhin mo sa nagtinuan. Mo'y nalabay nga ito siyang bana, mo'y gihimog bangon siyang bana, naluwas siyang bana. Mo nang ibalik sila pagkakatoliko. Kaya mo'y nakaluwas ang cross. Kaya ang ubang tinuan, di man mo to ang cross. Milagro gito, board. Kaya kanang kahoy, board, di pagkuna mulutaw. Kung cross siya nga ko ang kahoy, dili mulutaw. Kaya ang mulutaw, kanaraman yung sa kanang naihangin sa sud pareha ng kawayan. Pero kato nilutaw ang kahoy, may dako gitong milagro. Kahoy mulutaw man ang kahoy, depende. Mulutaw man ang kahoy. Di ba? Mulutaw man ang kahoy kung ilabay nimo sa dagat, mulutaw man ang Depende sa klase sa kahoy. ang puthaw mo di mulutaw. Okay. Kahoy mulutaw ang kahoy, depende pud og kanang kahoy ka nga bugaton At sa mulutaw kag kahoy man mulutaw gid ang kahoy, pero kanang na ang doon na lang ko gamay i-share may maghisgot kag cross, balik ta nga katuliging panahon ni Adan ug ni Iba, katong kahoy mo gitawag nila sa kang Father Jing Mejorada sa una nga gitawag siya Tree of Temptation. Pero sa panahon na sa Old Testament, ari ka sa New Testament sa panahon na ni Jesus nga ang kahoy nga cross nga mayang namatyan, tawag na siya Tree of Salvation. Sa kahoy, pero lahi man tong kahoy nga kay cross, kahoy nga cross, diha man giluwas niya nga ato ang mga sala, kay diha man siya nagpakamatay. So, sa panahon ni Jesus, tawag ko na siya Tree of Salvation. Okay. Pero ubang tinuan ba, no? Digid mo tuwa ng cross. Nga, ang uban, ang cross code, gipistahan man, no? Santa Cruz. Nga, unsa may labot anang cross. Amo na ila example, nga kanang cross, mo na itungan, nga tinapanan. Muna ilang pagsaway sad. Okay. Sa Katoliko lagi, ang cross, balaan naman siya, kadiha man lagi nagpakamatay si Jesus, nga nagsalba sa itong mga muna nga, uban magpatron ng mga kapilya, Santa Cruz, kanang ulay Jesus nga gidupa, katulang kahoy, ulay Jesus nga gidupa. Pero di sa kita makasabot nga, na mga salida, nga di man cross ang gipas, ang kahoy raman. Kahoy yun. Kung mapurma cross. Wala magpurma, mura balabag. Mura lang kahoy. No, kato sa kuan sa Passion of Christ, kahoy ra gyud pero pag abot ito sa Golgotha, na cross na. Gipurma siya cross na gibuhatan siya cross. Okay, dupa man. Gibuhat ang cross gibuhat. Doon na cross. Doon na balabag. Kahoy gitaod ra atong gababag pun nga katong gatindog, katong higda, mao siya gitaod gimong cross. Mao na nga ingana ang ubang mga isina, no? Niyan ang krus nga namat niya pagdaygon sa makalibo ang 12 nga kahoy. May kang kanta na pa sila.
Di ko mao anak. Kay Kay sa cross. Nga ko Kay sa ang Diyos, diha gihimo. sa langit. Diha gihimo. ang iyang kaluoy. Mo na nga ingon ni mga panahon na daghan kay mga tao ron sa Jerusalem. No? Eh mo adtong mga pilgrims dito. Daghan na kag tawo ron board dito. Karon. Daghan Nabook kayo. naman na sila, layo pa ba, no? Gibook na na. Nanay mga promo ba, mangandang sa promo. Ato aron sa Holy Land. Board. Holy Land. Kato pag adto ninyo dili to inaron nga Lain to. laing adlaw Lain, ito. murag Pebrero dito mi. Pebrero to nga wapay April man ang Holy Week. Mo na nga karon tingali dugay naman to. Daghan na kay mga kausaban nga tumakita po dito. Di na kausaban nitaas akong tingog atol sa Bernie Santo. Ngano man? Doon naman ko sa unay may nakadungog karon kung nakadungog ka man gani karon Arnold may nga ato kung wa ko masayop katabi tong hibabe ka sa una ba nga doon ay mga stranded nga ari na mapuyos bay sa di pa kauli di pa kalarga murag Arnold to nga nato bataan nga na stranded tagamid sayap ko tabato dugay tong puyo ako pila ka buwan sa dihang diha na siya puyo sa ako kinalaging may ka-bernes lagi magsige siya kuyog atong mga diha mga standby sa amo mga batan-on sad nga atos bukid sa kuan kay manugat at sa kuan nga ako muuyon nga mukuyog sa kay stranded ra gud siya di gud siya taga ato di gud siya taga dinhi mukuyog ko ayaw pag ato siya kuan man kuno manugat ko nga dili naman is talong mukuyog ka dito naglililia sa naga gusto ka mo magsakripisyo sugod na may sugat sa dinis dool di gud ka taga dinhi Cebu stranded ra ka mukuyog na nila unsa na sila dito. Ano ba, nitaas akong tingog. Nitaas. Sa ilo na ko sa Ginoo. Kung namino ka man karon Arnold, kinauli ka naman diha sa Bisaya. Sa tuntuig gabam. Dugay-dugay na to. 1992. Gani, sa akong kalagot ko, dito ka puyo, pikas kwarto, kanang kuyugan ka ng apo sa tagiyaning bala, dito ka tingkod, buhalang kayo noon sa Saan ka ito? Nangabubho ka. Nasyak lang Dili ka ang ako. kalitan ka. Dili ang ako, stranded sa niya, dili siya puyo sa ako, niya magbarbarkada naman sa mga batanon ka na apo sa kipuyan sa kumbahay. Si Bako diyan maunsa siya, dili ba siya taga din Di mga risgo. Oo, dili ra ba siya, stranded ba siya sa DYHP niya, dili ra sa puyo sa ako. Buto nga, engkol nga, oy, kuan ko nga, papulian na siya, bahala siya, palanguyan na siya, pulis siya, kutabato. Arnold, kung nakadungog ka man karon ikaw na limos sabot na ako, kay hibabe ka na mo mga bayo tiguang, dali na kay min sa puton. Ano nga, kalma yun. Ayaw kainitin mo sa mga Ni Anas Rani ay, ang mga matang maibugo ni Rani. Well, siglisan. Wala. Sige Ramon, no? Kay tinuod yun ang gaba, dili magsaba, dili sama sa siling nga muhang dayo. Apan guys, gut man kag mga milagro ba, dili ni mo masabot, dili ni mo matugad ang gahom sa mga milagro. Ang Ginoo magtan-aw mo siya may nahibaw sa tanan. Mo nang nining panahon sa Bernes Santo, may nang tuwa kita simbahan, kuan mamalandong, no? Unya ra na kanang mga lingaw-lingaw. Mo nang gipugang yung mayo nga sa una kato mga panahon sa Bernes Santo dunay bikini open dito sa kuan. No, sa bantayan. Dito sa bantayan ba Bantayan lagi. Karon nga ilag yung paninguha nga di mahinayon ng unsa na festival na music murag mao na warning ni Vice Governor nga unya ra sa Easter Sunday ayaw sa Friday. Okay, so na bikini open Friday mo ko to nga nagkuan. Ngayon katurungan mo ram to Black Saturday. Sa to. Apan bisa na kay uban mingo manggudban nga gisong na. Gisong na. Kung sa kakaraan ng panahon dili kay ang kanang Black Saturday before magsugat dili biya patingugon pang mga kampana katong ihapak-hapak. Sa unang karaan mo na hugot nga puasa gyud ang Sabado. Karon pete naman baboy ning Sabado. Mga on naman. Bernes may hugot di mga on pero Sabado mga on naman. Na murag magkaanam gid ka kuan ba? Dili man ngilad ko atong sundon ang mga kakaraanan. Wa may nawa, no? Pero sa ako tang gingon lagi ug imo nang diretsohon, dili pud lamang ta maghukom kay wa man ta katugkad, Ginoo na lay mag-igo. Og unsa apan dili ta magbaliwa sa atong mga pahimangdo sa kakaraanan sa mga katigwangan katong mga mayo mga mithi, mayo mga virtudes. Naog nga Bernes Santo, paminaw gyapon mo sa mga city palabras, dunay city palabras buntag, city palabras hapon, no? Unya pagka Sabado, wa na tay tingog ha. Ay mo pagtaw na daot yung radyo. Black ta, what tay off day ta. Off day ta pero ang uban tingog man. Balik ta sa Domingo, Easter Sunday, Pasko sa pagkabanhaw. Mao na ni ang
kana maingo nga matawag nga malipayong Pasko sa kinabuhi. Mao Dili ang Pasko. pinakalipay, Oh, Lord. dili ang Pasko sa pagkatao. Ang Pasko gid sa pagkabanhaw. Gisong ya. Kamo mga mugbong tao, hala gisungan ang inyo. Kita ang mga mugbong tao. Hana, kita Oh, ang tubo mga mo mugbong ka ta? tao. Mawitaw ako labok ako ipatubo. I-roll back mo ko tayo. Nala. Okay. Sige mon, og kanaton tanan, og maingon na tong Happy Easter na lang. Advance Happy Easter. Balik ta sa Lunes sa atong mga naandang mga programa. No? Kay ugma, watay drama, karon ang mga drama, gipahitakdo tining panahon sa pagbalaan. Og Ate Pres, salamat sa inyong pagpaminaw ning atong tulumanon. Kunako ang Puzzle Tihon. Kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Ang RMN Drama mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon agig pagsaulog nining adlaw sa Semana Santa. Niya kining pinalahi nga sugilanon nga naguluhan. Ginikanan. Ginikanan, doon ako'y ipangutana. Ning kalibutan, ang buhat mo maayo pa. Sa mga anak mo, angay bang kapanamingan? Ginikanan, kini tubaga. Ginikanan, imo bang gituma? Undang na ko eh. Sana na ko eh. Sana. Sige, kausan na lang ha. Purot ng dana kong puhunan da. Oh, yun. Bawi ba? Me, ay kunog samok be. Day kwarta oh. Halala, kaon dito. Ay kung samuka kay pildero ra ba ko? Pero ma... O sa pa may gusto ni mo? Pauli na. Palit dito kung sa imong gustong paliton. Ay kung samuka. Ma, mauli kag sayo ron? Depende. Naku na, pauli na dito. Ay ko sa muka din he, basta magmadyong ko. Da, kalas di malas, da. Uy, doon na tingala ito yung problema yung mga anak ko, Luisa. Ay, pauli na nito eh. Na, maugid na ang mga bata ah. Gamyan na sa atong ihatag na kwarta. Sige na, last na lang niya kay Kapoy na. Ay, nagapian, hinuon ko da. Sige, malagot tag last ano eh. Karoon ka lang dahil mauli. Lisa? Fredo? Hubog ka na, Sab? Anong na yung hubog ko? Magyaw-yaw na sab ka? Hotda na lang yung kunin mo sa tanang kwarta para mong isugal? Sabad, Fredo, gaya ka lang. Ma, mapabaya magluto si ate. O siya? Han, na iya. Di ba nagsabot naman na nga siyang maglungag manihapon? Wapa man mauli si ate. Kapanuway! Nangayo lang na itong kwartaro nilaag. Mukain bayoy. Lalo dong, sige. Pagpalit lang dito, sudan. May kwarta. Hindi pa. Ma, naghilak ba ito si ate? Na, maumag yun ang ate ni mo. Drama kaayo. Lagaw na, Dudong. Magpalit na sudan nga. Gutom na. Nahayakan, makaugmata eh. Ang panuway kong bana.
Naghubo man din ning natugs kahubog. Wa na gyud tay buot ning banaha kung mahubog. Sus, murag ni siya dunay maid nga magsunod permis ang hinubo. Ang iyang pitaka nasa saog. Tan-awon ko gani ni Bi. Kung doon na pa ba ni kwartang tawhana? Sagot to ni pitaka ha. Huwag tao ni kwarta. Uy. May numero sa cellphone nga gisok-sok. Ebra may kibutang. Lain na sa tingali ning kabit ining animal ay. Tawgan ko kanit ni Bi. Ug ang iyang cellphone ang akong gamiton. Hello, love? Ano na nawang mangga-uy? Wata ka magtagbaw? Pag-sure, Fred, uy? Ha? Kinsa man ka? Kabit ka sa kumbana? Kinsa ni? Ako si Luisa, asawa ng imong love, Fred. Hoy! Ayaw pa tagag-istorya, day. Ulitaw na muna si Fred? Ulitaw sa imong mata? O man gusto kang ebidensya? Kay ako siya pukawon. Kadiyot. Hoy, hinampak. Hoy, pagmata, Fredo. Pagmata! Saan ka na, Luisa? Bahis ko ni mong pinukawan. Itong tao dali. Hala. Sultihin ang imong love nga ako ang imong asawa. Luisa? Tubag ang imong love. Hello? Ingat ka, ulitaw ka. Minyo man lagi na ka. Ha? Siga man ang mata mo, ha? Siga man ang mata mo sa bahisa ka, ha? Aray! ha? Buhin ang buhok ko, aray! Uy, tao sa mga aray! Uy! Uy, unsa? Nasakpan yun nimo nga nangabit ang imong bana? Oy, da. Kulata ko bitang salbahis kung banat, da. Kuyawa ko di mo. Ikaw may mangulata. Ha? Salbahis man kayo. Maodi ay nga ko ang permi yang iintrigar na kong kwarta. O niya, dili naghato sila magkita. Masakpan ko ganis aktong nangabit ng akong bana. Pusilon ko yun sila. Ha? Ma! Uli sabay! Oy, Dodong. Ayaw na kong sa mukha, derebe. Pag-computer na lang dito. Naglain na ba ng utok ko ron tungod sa inyong amahan? Ma! Si ate! Ano naman sa ate mo? Nag-away na sad mo? Nagbitay! Sino nagbitay? Nagbitay lagi sa aktanan, ma! Nagigong! Unsa? Mimi, nga nag-iba man nagibuhat. Nga nagigong ka man, Mimi. Ma! Nakita mo na siya ni mo kanina pag-abot niya, ma! Unsa? Nangita siya na ako. Pero gano'n ba siya mo ato sa masyugan? Naibawas siya nga ato na ako dito. Ako bitong kiingnan. Pero may suot man siya sa iyong kwarto. Yawan na mo gawas. Unya, nagduwa ko sa gawas, ma. Pag-uli na ko, nagbitay na sa landanan. Hay, sinali! Hay! Rapido! Magtawag mo ka ambulansya! Tabangan ninyo ang akong anak! Sorry. Gibuhat na mo ang tanan. Pero patay na siya nga may amunti sa ospital. Kung man ang bata siyang sumakan. Dili. Mimi. Mimi, anak ko! Fredo! Ito sa atong anak! Dili! Mimi!
Nak, ngano kay mo matikibuhat? Gihatag kang kamanunta na mo sa tanan mong gipangayo. Bibi, anak. Mauna na resulta sa inyong kabisi. Sa inyong tagsa-tagsa kang kinabuhi, Luisa. Fredo. Ma. Ikaw, Fredo. Nahibaw ka ba sa imo obligasyon sa imo pamilya? Ha? Wag yun na siya mahibaw, ma. Nagsikira nagpangapit. Maong nakatuon na lang sab ko sa pagmangmadjong. Huwag nagtuo ka. Nga kanang imong pagmadjong. Mausulban sa imong problema, Luisa. Ma. Imo lagi pasabot ang kalayo ninyo sa iyong anak sa imong gibuhat. Ikaw! Busy ka sa paglingaw-lingaw sa imong kaugalingon. Tungod kay matod mo, may problema ka sa imong bana. Ang sa imong bana, ditugbangan imong laing sa. Lingaw-lingaw raman ko ako, ma. Oo, bitaw. Naglingaw ka sa imong kaugalingon. Pero ikalimtan mo ang imong obligasyon sa imong mga anak, Luisa. Isipinahan. Huwag ka na gani mahibaw kung doon sa daita mo sa imong anak na si Bibi. Gihatagan na mo siya sa tanan, ma. Dili kwarta ang ikinahanglan ni Bibi ni gayon na, Luisa. Tungod ka dili kwarta ang iyang problema. Unsa? Kaya unsa man yung problema ni Mimi? Bitaw, ma. Sa may problema sa mong anak. Nakabati ba mo sa inyong kaugalingon? Ha? Ginikanan pa ba mong pamation, anak? May nang mahibaw mo. Nag-adik-adik ang inyong anak. Ug sama ni mo, Luisa. Ayag kay ubos ninyong duha ngayang mga ginikanan. Iyang ipahungaw sa mga barkadang adik. Usa? Nagadik-adik ka gagugada? Wa ka mahibaw. Tungod ka wa ka sa mga higayon na kinahanglan sa nimo. Ma. Busy ka sa paghuna-huna sa imong problema. Mangwa ka na panaw mamati sa problema sa imong anak. Dili ka na tinuod ba? Markada ni Mimi ang misulti na ko, Ede. Nakauyab o gadik si Mimi mo nga kinina niya pahungawan sa problema. Inay ka mo ngayang mga ginikanan. Dili na tinuod. Yung naibaw pa mo ko doon sa problema sa inyong anak, ha? Kausap na iyang problema, ma. Kamu! Kamong duha! Kamong yung mga ginikanan ng iyang problema. Huwag mo dunggan nga mamati sa problema. Pero doon na mo dunggan nga mamati sa sayop sa matagusan ninyo. Dili. Kung namati pa lang mo sa problema sa inyong anak, bisan sa ginagmay nila pangutanang yang upo, diliyon na sila mo tangop sa barkadang labaw pang naisalaang sa unsungdaan. O kamo na ang buhatag o giya niya. Ano din siya mahisaag. Pero sa inyo gibuhat, naguna mo sa hiwi nga dan. Inay kamo ang mahimong maing ihemplo sa inyong mga anak. Kamo na hiduan na mitukbo niya sa dagong sala. Ang paghikog! Kana! Siya undang ang inyong sagbiton. Inyong undang ituluan ang inyong anak sa pagpangayong tabang sa Ginoo. Inay sa mga barkada. May nang mahibaw mo. Kamong duha, Luisa, Fredo. Kamong duha may patay sa inyong anak. Ning kalibutan ang buhat mo maayo pa. Sa mga anak mo angay bang kapananglingan.
ginikanan kini tubaga. Kinsa man ang angay nga mahimong suod nga higala sa usa ka anak. Mga higala, dinhi natapos kining atong sugilanon nga atong gituyo sa pagpahaom nining adlaw sa pagbalaan. Nining atong sugilanon nga nag-uluhan, ginikanan. Sugilanon nga sinuat ni Maria Gina Vidal, sa direksyon ni Ray Bores. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog og kasikas, Ricky Garing. Sa dili pa kami hingpit nga manamilit ania ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi nganing atong sugilanon. Sa papel ni Luisa, Marites Parba Albores, Frido, Alex Lara. Sa papel ni Mimi, Jelly Haka, Dudong, Jeffrey Gabunada. Sa papel ni Lula, Gina Vidal, Doktor, Ricky Garing, ug sa papel ni Mili, Miss Mira Luna Tumulak. Sa ngalan sa RMN Drama, kini si kasamang Randy Padayaw Susun mag-ingon kaninyo, daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo mag-auban kanato sa kanunay. Sige, ang sakit mong nakaptan, wa ka ba patintal sa daghang kahilayan? Ang mga anak mo, di mo ba nagitudluan sa maayong Agi og pagbalaan niining adlaw sa Semana Santa. Among gituyo pagbugna kining sugilanon. Nagisuwat ni Jelly Haka. Sugilanon nga nag-uluhan, Mama. Matod sa puno, bisan sa kabakyasan, gipasaylong mo ako, O Diyos. Daigod ko ikaw, gipangga mo ako, matod sa puno. Anak, ingon si Papa ni mo Henry nga may plano ka man di ay ko nung magpakasal ni Beatrice nga imong uyab. Kanus aman ang plano mong mamay, anak, para makapangandaming Papa ni mo. Ganun ta naman ka. Di ka mauwa mo atubang sa pamilya sa akong fiancé. Kung wakay ka uwaw, pues ako na. Jumar? Ay kabala ka ba? Hapit na po magbinyak. Gamayang panahon na lang inyong antoson nga inyo kung makauban din eh. Kaya mo balhin naman ko puyo. Nak, pwede naman unya mo anhi mo puyo dinis ato ba? Dako raning baya para nako og sa imong papa. Nga nugod daw ang ikay magbuot ma. Wala ay makabuot sa ako unyang mahimong pamilya. Gawas lang nako. Nakasabot ka? Jumar, ayaw kalimot ha. Inahan mo siya. Henry, ayaw na. Okay ra. Kasabot ako sa atong anak. Ato na ko eh. Trabaho ba ko? Langga, pasensya na ka ha, nga nangabang sa tag atong kapuyan. Dili pa mong good igo ang akong tinigog. Langga, may kasuoy. Dako gali kayo ng apartment nga imong giabangan, oh. Dako nig-abang, no. Tingali beg dili ta kalahot tayo og abang ani Langga. Langga, ayaw ka bala ka, good? Bisaad ko sa imong mga ginikanan, nga kaya ka na kong buhion. Nga kaya na kong ihatag ang kaharuhay sa atong pupuyo. Dili magud kinahanglan Langga nga dako gid atong abangan. Kita pa bayang duha. Unya sayang kayong abang dinhi.
Maayo na lang unta to nga. Madungag ang uban sa itong konsumo din isbay. Langga, nga nung mag-ulman ka nga kitarang duha din eh. Dali be, ato nang sugdan o himo lang ka. Unsa? Unsa mo day? Magugot ng kasal. Dili ba? Mamugin ay angay buhato? Kinsa man ka ron? Akong sasihon. Uy, Ma Lourdes! Ikaw man ko din ni Ma. Wala ba si Jomar din hima? Di trabaho. Ay, okay ra, uy. Tuod di ay Beatrice. Doon ako'y dang mga vitamins ni mo o gatas pod para sa imong pagmaabdos. Niapog ko'y dang mga utanon. Wow! Salamat kayo, ani Ma, ha? Ali, Ma. Tabangan tikagdaan ang uban ni mong gidama, be. Sa suda na ito magtiwas og sulti, Ma. Sige, sige. Wow! Humuta na nagsiligang nga imong giluto, Ma. Luto na ni. Maayo na lang nga inig ka uli sa akong anak. Diretso na siyag panihapon. Maugyod, Ma. Maghukad na lang kong daan para nato, Ma. Ayaw na lang. Okay ra. Muuli naman sad ko kay tingalig nangita na ron to na ako imong Papa Henry. Anay na lang panihapon, Ma. Ay, ayaw na lang lagi. Kamu na lang din he. Dili lang ni mo paabuton si Jomar, Ma. Ayaw na lang iha. Okay ra. Tingali unyag magabian ko god. Hapit na mag-alasay sa gabi eh. Naano man di si Jomar, Ma, oh? Langga! Langga, maayo kay naabot ka na di ay. Maayo gani kay nag-abot mo Mama Lourdes. Kung saan man siya din eh? Naghatod si Mama og gamay grocery, Langga. Ingon man nga mga vitamins o gatas para sa akong pagmabdos. Gilutoan rin ba't ang Mama og sinigang, Langga? Dili ba paborito man na nimo? Sige na, Beatrice. Nak, Jomar, muadto na ko dong ha. Tinghalig magabian kog maayo. Ma, pagkiksaw na lang namo ni Jomar. Ihatod lang niya ka na mo inig pauli. Naraman bitay auto. Ha? Ikapoy ko eh. Pauli na siya giya. Yan di siya nga siyarang usa. Nya, dili na hinon siya makauli nga siyarang usa. Jomar. Dili siya ko ah. Namahaw ko singot. Ma, sorry ha. Pasensya na kasi imong anak, Ma. Basin kapoy lang to. Okay ra, Beatrice. Sige na, muadto na ko. Sure ka nga okay ra ka, Ma? Ay, lagi. Naunsa ka baya. Sige na, magtaksi ra ko pa dong uli. Ayaw ka bala ka. Amping, Ma. Langga, wala ba kayo way nga mabalik ang imong buot ni Mama Lourdes? Beatrice, mahimo ba? Sige nang kagbalik-balik ko pangutanan ako man ay. Kung nabay paagi, hagbay ra unta. Sige, dili na lang ito mag-iskot, anak. Sa puto na niya sab ka. Ay, gusto. Masayon na lang di ka lang ka, be. Pero umawa ng imong kakapoy. Mayo ba? Dali aras panahon lang ga, no? Mag 1-year-old na tong baby. Mao lagi. Kalawang gud si mo pangupaw. Doon ay problema? Day, nagtuskating ang mga kumpanya. Nya, manaktak og mga trabahante. Ug usakos mga nataktak. Unsa? Pero ikabala ka ha.
Mangitag trabaho. Napagitaan na din ako paagi. Jomar. Langga, unsa ka kung mangita pag kog trabaho para na ako ikaabag sa mga gastuhan sa bay. Langga, dili ko musugot, anak. Dili pwede. Salig lang ako, ha? Mapagitaan na lang ako paagi. Pero Langga, tulo nagkabuhan sa kadwa na kay trabaho. At saan naman lang. Kurot-kurot na tong savings. Ya, dako na batag abang din isbay. Unya si Inday gigatas pa. Napay tubig ko kuryente. Mientras tanto, i-prenda lang sila na akong wedding ring. Jomar. Nakalakaw na si Jomar ang magita og trabaho. Maayo! Maayo! Sinang Patring? Ang landlady? Oh, Day, may buntag. Oh, Nang, maayong buntag. Ay, kuan man ko, Day ba? Kanang, wa pa mo ikahatag sa abang, Day? Magtulo naman gud kabuan. Unsa nang? Ni saad man ko tong imong bana nga mohatag kuno siya kagahapon. Unya kay gawat-huwat ko, wa man gyud. Nihangyo man gud siya adto nga sa nangaging adlaw ba nga iyara ko nung tingbon o gahatag karong buwan na. Unya kay wa man gyud day. Ay kuan man gud niingon man gud ang akong bana kung dili gihapon makahatag karong buwan na. Mapugos gyud mi papahawa ninyo. Kay unsaon maura man say source of income namo ning paabangan day. Unya mga tiguang na baya mi. Nang, hatagin ang una kong tulo ka adlaw nang bi. Mangita kong paagi. Sige. Tulo ka adlaw na lang, ha? Unya kung dili gihapon, pasensyahay na lang yun ta. Ginoo. Maayo kay nasuroy mo sa akong apo din, Beatrice. Maulagi, ma. Be. Habis na akong apo, be. Harong mag-istorya mo sa imong mama diha, Beatrice. Salamat pa. Apoy. Oh, kalawom gud anang imong panghupaw. Doon ay problema? Ma, musulti na lang yun ko nimo, ha. Wa mahibaw si Jomar nga na ako ron sa inyo. Gitiming lang nako nga makalakaw siya. Aron sad makaanhi ko din sa inyo. Oh, ngano man. Unsa man day nahitabo? Nag-away mo? Wa maoy. Kuan man gud ma. Ni anhi ko aron mangayo og tabang niyo ni Papa. Nataptak magud sa trabaho si Jomar, ma. Unya nahibaw kong naglisod siya pangitag kwarta alang sa abang sabay. Bayad sa among kuryente ug tubig. Napay gatas og diaper ni Inday. Oh, Beatrice. Pasensya kayo ninyo, ma. Wa na lagi ko'y laing choice. Ganahan mo gud unta ko manrabaho para magkatabang niya, pero masuko man siya. Dili ko niya sugtan. Ayaw ka balaka. Hatagan ti ka og kwarta. Doon naman yung ko'y kwarta nga gitipigan ba? Para unta irigalo na ako ninyo human atong inyong kasal. Pero dili man mo dawat si Jomar kay lagi. Gikan ko no sa akong laki. Kadiyot, kuhaon ako. Masayo ako, Jomar. Pero kinahanglan nga, ako ni buhaton. Beatrice, ni Ao. 200,000 na. Ma, dako ra kayo nagkatidara, maoy. Para inyo man gyud na good. Nahibaw man kong dili na igo aron magpatukod mog inyong kaugalingong bay. Pero nahibaw kong inyo nang magamit ing kasog dunay mga emergency sama ining inyong sitwasyon karon. Masalamat. Dako gid kay nagtabang namo. Pero dili ko ni madawat ning tanan, ma kay tingali makita ning Jomar.
Unya makapangutan na hinuon siya kung diin ko gikan aning kandidara. Oh, nahala sige. Kuhain na lang na og 50,000. Ibayad sa inyong abang sabay, tubig o kuryente. Unya ang sobra, grocery para konsumo ninyo og mga kinahanglanon sa bata. Salamat kaayo, ma. Salamat kit kaayo. Pero ma, muangyo ko mahanga. Ayaw nagsaba ni Jomar nga nangayo ko og tabang nimo. Nasayod ko. Ayaw ka balaka. Oh, Langga. Nag-grocery ka, gikan? Niyam nag-grocery. Yes lang ga. Nabayaran na sana ko ang tubig, kuryente, ingon man ang abang din sa bay. Unsa? Diin mo ka kwarta? Nanghuwam ko sa kong kailalangga. Magpautang man sa kwarta. Unsa? Langga, nasuko ka? Pila may giuslan mo? Nagbuot-buot na ka panghuwam ron? Nga wa magpahibawan ako, ha? Jomar, gusto lang nako katabangan ka. Pero dili kayo bugat para nimo. Sa dili bugat? Sa mo taga bugat? Kaya napay, daghan pa kay tagbayro nun din sa bahay. Gipunan pag hindi mo pangutang. Gisag! Himo ko gisagitan? Oh. Tigalig nalimot ka. Nga sukad ta nagminyo, dili rang imong kinabuhi mo nakasugal. Apilang ako og sa imong anak. Pero nga no feeling nako, pirmirang imong desisyon mo ay matuman. Unsa naman ibilin ako ng imong asawa? Beatrice! Luto ng pamahaw. Kaon una sa dili ka pamulakaw. Day, pasensya ka na gabi, ha? Kung dili ka paghihapon makakita og trabaho, pasensya nga kinahanglan ko mulihok og ako. Mangita ko og trabaho. Dili pwede nga isalig ko nimo ang tanang mga galastuhan nato. Pita, Beatrice, nasapot na Naunsa? O tinuod na tay sabot. Pero pila naman intahon kabuan ang atong pagpaabot, Jomar. Uy, nga makakita kag laing trabaho pero hangtod ron wa gihapon. Unsa man? Hot doon magprinda ang atong mga butang dinis bay? Nakigsabot ko, Mama Lourdes. Samtang kitang duhang mangita og trabaho, siya una mo bantay sa bata mintras tanto. Unsa? Gustohon mo man o dili. Desisyon ko na sa nang akong tumanon. Ikaduha ron niyang adlaw sa trabaho. Pero alas 9 alas gabi, wa pagyapon siya mauli. Salamat, John. Salamat sa iyong pag-drop na mo dinis bay, ha? May kasoy, Beatrice. Ikaw ba na yung baby, oy? Mao lagi. Salamat ini, ha? No, buto sila. Kinsa ito mga hatod ni mo? Imo itong laki? Unsa? Ayaw na gud patakagyawit diha. Gikapoy ko sa trabaho. Ipahimutang usa ko ring bata. Oh, imo kong buangon, ha? Mahimo ba? Hinaya ng tingog nimo? Natuog ng imong anak? Dili na kamutabag sa kong pangutanan ni mo. Abi kay nakatrabaho na ka? Unya ako, wa? Nakaminos ka na nako, ha? Jomar, mahimo ba? Wa ko sa mood makig-away ni mo ron. Kay ano? Doon na kay laing lalaki? Ha? Mo ba? Jomar, ito ba? Sakit na! Diyan sa mga ilang kabok! Ano sa'yo kasi mong ituhuan mo ako'y laki? Natrabaho ko para doon natin magamit na sa bahay. Dili kay para maglaki. May bawal ka ni ako. Nga kay lalaki. Magmahay ka dyan! Dili na siyang Jomar ka ko nailan. Dili na siyang lalaki nga ako gipakaslan.
Ma, salamat kayo nga nisugot ka nga ikaw akong bila ni Inday basta mo trabaho ko, ha. Salamat kayo niyo ni Papa Henry. Beatrice, nihila ka. Ma, higikapoy na ko, ma. Higikapoy na kong sabot ni Jomar sa inyong anak. Unsay nahitabo, ha? Giunsa ka niya, Beatrice. Mauning nahitabo gabi, ma. Pa. Pasensya na nga nisumbong ko ninyo. Pero dili lang ako pagbantay ang batasan. Sa kabago pa sa mong kami niyoon. Mag-usap pa lang katuig si Inday pero ingon na ani niyang batasan nga ipakita na ako. Sakit kayo, ma. Papa. Ginoo ko. Kadako alam bunog sa ibuktong. Wa ko magdahom. Nga maabot sa punto nga manapat o babae si Jomar. Bisag ka no sa, wa ko makahimo pagdapat sa iyang inahan. Henry. Kinahanglang pitunon ko ang imong anak, Lourdes. Nisubra na siya. Beatrice, tinhi ka lang sa baya o yung masintay. Pasagdi nga mangita siya ni mo. Nahibaw ko nga moan ni siya. Kung makamantikod siya, nga di ka nang pauli sa inyo karon. Pa. Ma, pa. Alas 12 na sa kape. Nagana kay siyang missed calls na ako og text. Ma, nahadlok ko. Ayaw kadlok. Ako isa din mo. Mintas niya ka din sa mga parimay. Why da utang mahitabo ni mo o sa akong apo? Beatrice! Kung naa ka din sa sod. Luwas ka! Ato na mag-storya sa itong panimay. Ay ko palaguta, ha? Hindi ka gusto iskandalo. Ma, pa. Ang sibuhaton ako. Ayaw pagawas. Ako'y magawas. Henry, dili pa mahimog ato lang pasudlon din Miss Jomar. Gabi na. Tingalig makatugaw mo sa mga silingan. Anhin mo sa suod pag-istorya. Ma. Ayaw ka bala ka, Beatrice. Dili daotan si Jomar. Nasayod kong dunay gigikanan ang iyang kalagot ni mo maong naingon siya, ana. Niya aragiday ka din, he? Aunsa man? Nagpalaban ka nila, ha? Jomar. Anak, ayaw pasakiti si Beatrice, ha? Asawa ni mo siya. O kinsa mo ka? Kinsa ka para mo badlong nako, ha? Inahali mo siya, Jomar. Ngano magdi ka ba? Hangtod paghihapon ka ron? Wa gyapon ka magkaamgo sa gibuhat sa imong buotang asawa? Mao gini hinungdan. Mao ni hinungdan. Nga di gud ko gusto magparihas nimo. Nga bisag kahibaw kong gibuang ka sa imong asawa. Mura ra kagwa. Jomar, kapila na di kagaignan gawa ko'y laki. Mari ka din hit. Buhi mo siya! Buhi! Di mo ko gusto mapa! Kinisabi mo! Dili ka mo mahunong! O sige, kini! Gamitan din ninyong kutsilyo! Gusto magikamong magpatay! Hala, sige! Aron mas dali ang inyong away, kutsilyo mo igamitan ninyo! Wako'y laing kipangandoy ka ni Anto. Gawas lang nga magmalipayo ng akong pamilya. Nga matagan o karuhay sa pagpuyo ang atong mga anak, Henry. Gibuhat ko ang tanan. Kung unsay tanaw na ko nga mao'y sakto. Pero nga anong gisilutan mako niyang sama, ini. Lourdes, sa ilo ako. Ano ko di? Ano na nga yung magkapasayo niya pa? Siya mo'y nakasa! Angay lang, nga dadun niya ang silot sa iyang gibuhat hangtod sa iyang kamatayon! Jomar! Nasayot ka, Jomar.
Ako mao'y nagkaingon sa ginangatan ni Mama ni mo. Henry! Pasaylo ako. Kung wa ko na yun musulti ni mo. Nahurot na mo kwarta ni Mama ni mo sa pagpadoktor sa imong banghod kaniadto. Doon namin din ko. Ikasog, wa naging makuot para mo'y among kanito. Pinagisugan ko ang kwarta sa pamasin ka. Mudaog ko. Aron dili ba problema si Mama ni mo. Kung asa na po nung ikapuno, tungkol kay parehas ni mo. Natakta ko sa kong trabaho. Ug ang imong mama ra mo nalikamot sa papagitang kwarta aron masalbar ang imong suon. Ug ingon man mabuhi ta. Nakautang ko sa kong amigo ug dako nga kandidat. Ug kay wa bago ikabayan niya. Ang imong mama ang igip pangayong bugti sa kong utang niya. Sila mo'y unang nakaila si imong mama. Ug mao'y nagustuhan sa manginikanan ini. Pero ako ang gibahal sa imong ginahan. Maong ako ang igipagasulat. Papasin ako. Why sa ang imong ginahan? Sa ako ang tanan. Iya itong nabuhat tungkol kay mas mahal ka niya. Mahal ka niya ngayang pamilya kaysa iyang kaugalingan. Ikaw ni anak tagapinagka sa pinaka. Henry. Lisod. Lourdes? Ikaw. Lourdes. Ma! Meron kayo sa ospital. Ma! Makuyo ka pa! Beatrice! Alhin mo sa bahay si Inday, ha? Dadun na mo si Mama sa ospital! Ma! Please! Pagpakayo ba? Maluoy ka! Kinahanglan ko makapangayo pa sa ilo ni mo. Jomar. Salamat. Salamat ka na mata ka na. Si Papa ni mo. Tawa sa prayer room, ma. Ning mong hospital. Ma. Pasaylo ako sa akong mga nasulti ni mo. Pasaylo ako, ma. Nagbahay ko sa kong ibuhat. Nagbahay ko. Anak. Kaysa nadakalas imong kasuko sa sitwasyon. Pero sayod kong buutan ka. Mahadlokon sa Ginoo. Pero ma, nganong bisag kanusa, wa ko makadungog nga imong imahayan si Papa. Tungod kay mahal ko ang imong papa, nak. Og nasayod kong mahal ta niya. Dili ko musugot nga mapriso inyong amahan og maoy inyong makita sa inyong pagdako. Pulos mo mga lalaki. Nasayod kong dili kagustuhan ni Papa ninyo ang nahitabo. Oh, nasayop siya. Pero dili iko nga silutan siya sa tibuok niyang kinabuhi. Maong ikaw mo inisakripisyo para niya. Para ninyo. Dili kay para lang niya. Ay, tagtuo ko, nak. Ang tinud-anay nga gugma. Anda mo sakripisyo para sa mga tao nga iyang gimahal. Murag ang Ginoo. Ni sakripisyo alang natong tanan. Maong ayaw pagdumot o paglagot sa imong amahan. Sama nako. Nabuhat to niya tungod kay mahal ta niya. Maorasad sa ako, nak. Nabuhat to nako tungod kay mahal ta mo. Ma!
kagwapa sa akong apo. Happy first birthday! Ana, sige yaw-yaw ma. Dili na bagid masabtan. Ang lolo dia, iwi apil sa kiss. Kiss ko. Ma, pa, salamat inyo ha. Dako kay migutang kabubuton ninyong Beatrice sa inyong pagtabang. Ayaw na gunahunaa, anak. Nalipay ka ayo mis papa ninyo nga niya. Nitipon mo namo dinis atong panimay. Maoy labing importante na mong papa nimo nga magkatapok ta ninyo. Swerte gid kaayo ko nga nakaugangan ko ninyo, mapa. Mapinanggaon kaayo. Langga, magpa-picture ta ninyo nila ni mama at papa na. Sige. Tawag ko na photographer ha. Dong. Picture may palihog. Nindot ni kay complete family. Goodbye. 1, 2, 3. Smile! Gibangga mo ako, matod sa puno, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Nga atong gituyo pagpahaom niining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga nag-uluhan. Mama, Sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daigod ko ikaw. kining maong sugilanon gisuwat ni J.L. Haka. Ubo sa direksyon ni Priscilla Raganas. Spinner Ariel Mancao. Audio editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Ug sa dili pa kay mihingpit manamilit, ani ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning maong sugilanon. Sa papel ni Jumar, Jeffrey Gabonada, Henry, Ricky Garing, Lourdes, Carol Marie Hikain, Beatrice, Jaylee Haka, Mami, Priscilla Raganas. Hangtod sa sunod na higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, o Diyos. Daigod ko ikaw, pagasimbahon ng alagaran ko ikaw. Mga higala, o igsuo na mo diha ni Kristo, ning atong pagsaulog sa Semana Santa, atong pamalandungan kining sugilanon, nga gituyo pagpahaom ning adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga nag-uluhan, ang nahisalag nga karnero. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Musa ka man tao, Lusing? Wey, sige pangutang diha. Way bayad. Nay, taas na kayo ang imong lista diri, oh. Alkon sila sabihin, tinahan ako, ani. Pasensya ka na gud kaayo, na. Unsaon nga pa magud magsweldos nilo sa katapusan pa man. Mobayad man bitaw mi inig katapusan. Yo, pila naman nakakatapusan na, wey. Wa pa man mo makahurot og bayad. Aw, ug mubayad mga dito sa data lang. Kasi man tinahan na ako, ponsiyap kinita data, no? Hindi na ako, ay. Uy na, maluis sa taong ka, uy. Wala taong ko laing kadaganan. Usara ka kilong bugas ang akong utangon ug duha ka noodles.
Sige na, mabayran na lagi ka kung makasweldo na. No, sorry lang yung kaayo, Lusing. Datahay na ng utang ninyo, oh. Pero talaga taong taasaan ni, uy. No, di nakarulang ako tindahan, ani. Unya, hindi pa kayo akong parlor. Mga nga wala sa tay utang ron. No, kita kaskilid, oh. Dako kayo na, oh. Why utang, o dili makabayad, period. Uwi na. Usa? Grabiha ko na ng bayuta. Di na siya pautang na to. Mawala ginilo eh. Dako naman sagod ka ay tag-utang. Grabiha sa diya. Usaom na to inirundong. Wala tayo makaon. Karon taon-taon, manguli na rabang mga bata. So pa ipakaon ta nila iniron. Shit, siya na eh. Yan na, may tao ko man. Lakaw ko. Ayo, Lusing! Oh. Si Mads Mirna maron. Sugata ka, mag-ilison ako. Dali, Mads! Dayon lang, Mads! Ay, Mads, Lusing. Asa mas pa rin nilo? Naaman sa kwarto, nag-ilis. Oh, Mads Mirna. Gusto man? Pre, mulakaw ka? Oh, Mads. Adi ikaw na, ha? Mulakaw na ko. Oh, wa ka pa man lagi mag-ilis, Mads. Abi ko pag mukuyog ka na ko ron. Mads, nilakaw naman si Nilo. Way makaasikaso sa mga bata. Mga but na turun silang taod-taod gikan sa eskwelahan. Ay, si Rialyn, di ay dako naman na. High school naman na. 16 anyos na na. Responsable naman siguro na siyang mubantay sa mga igsuon, Mads Lusing, uy. Nawa pa man sad makauli, Mads, uy. Tuwa pa man sa eskwelahan. Mura gabi na gitong makauli kay matod pa niya. Naman sila project buhaton sa eskwelahan. Nahala, maubang ka ha. Pero Mads, maluoy gid ko nimo ba? Mas maayo palagi nga mangita kag makwartahan. Aron ba di na mo maproblema sa inyong mga panginahanglan parehas iniron? Wa mo'y bugas, wa mo'y sudan. Ako mutabang gyud unta ko. Pero saon man sad nga apiki man sad kaayo mi. Okay na, Mads, uy. Tuan naman sa sinilo. Mangita man to kahuwaman. Huwam na sad. Na, mapuno gyud mus utang ana. Samot ka pobre. Samot mo ka pobre ana. Mads. Kadiyot ha, kadiyot oh. Kinintos oh. Ipalitan itong bugas ug sudan ninyo. Ug hunahuna agit tawag maayo. Uy, nga ayaw pagsalig anang imong bana. Kay doon na kay mga anak nagipakaon. Kinahanglang maning kamot gyud ka. Pero unsaon man ginako, Mads, uy. Napamanggugoy gagmay sad nga atimanon. Amo na imong dalagita. Makaatiman naman na. Basta hakon mo kuyog ka nako, maglabada ta. Adto akos bay, ha? Sige, Mads. Salamat kayo inihing 500, Mads, ha? Salamat jud kaayo. Sini kinabuhi ah. Busit gyud kayo. Yay! Part, abi bila kong wakay kwarta. Nanghuwam ko ka. Inom-inom nung ka. Oo. Kuyawa. Hindi ako butilay na hurot. O Part, itubog na lang. Tuwas, malas. Busit kayo. Yay ka! Grabe yung problema, ha? Tapa, medyo hubog naman ka. Tingnan mahinaya ka, ha? Wala nung kayo madas niyo, ha? Doon na wigilain, Part, para nila. Ha? Doon na pag-gusto mo, Part. Aha. Hi, Nilo! Niamali ka din eh. Oh, wow! Beer, ha? Yay ka! Vivian! Yes! Wow! Ang legs! Oy, Bayroel. Ay, nagbantas siya nga ako, babe, ha? Magol din ako ka. Sorry, Brad. Sa ulindot yung ginigpaaw. Sana all! Atong katamana. Oh, Bibian, gaya sa ni mo eh. Kanina lagi ko pinaabot di mo. Asam itong giingon ako ni mo. Ikaw ka? Sorry gid kaayo, babe. Nadugay magudughatak ang kwarta gud. Pero ni ana, danan ako. Pero uy, bayri ni ha. Just meal pa yakin mo. Uy, bayaran ko na. Uy, Bayroel. Lakaw sa miya. O tanang beer niya.
Tara, be. Okay, babes. Tara. Yay! Wa na. Ay, paitatawhan na. Bisit ko no. Unya. Siya rin, nagdag-bisit. Wa, paitatawhan na. Lesson mo yung magdaghan. Ay! Kaluoy ito sa pamilya. Walang mahibaw sa bulok sa ilang padre di pamilya. Gabi naman lang. Hapit na gani mag alas 12. Pero si Nilo, o pag yun mauli, nga na magha. Nagawa magkatusiyag kwarta. Pero, ganina naman sa tusiyang nilakaw. May gani kanihatag si Mas Mirna og 500. May akong gipalit og bugas og sudan. Nung sa dagha ko, nagpaabot pa niya. Pwede na ginuntang gutuma. Hain naman ni tawhana, oy. Unsa na ka orasan na uli? Alauna na lang, wa pa ka niabot hangtod nga nakatuog na lang ko. Ito ko kwarta, oy. Oh, ugyaw. Dawata na. Bayring mga utang na to. Kung ito animal nga bayot, bayri to. Shit siya. 5,000? Oh, kawam ko 5,000. Kung ba ko kaon, matrabaho na ko. Maliit na ko. Ay, di ko pabutaw niyang gabi, ha? Nagwila ka. Sutoy man lang. Malang gani manut bras. Paita tawana. Naunsa naman siya. Nayang gihatag 5,000. Sakto kayo nas pagpayad sa utang. Napay sobra para pangonsumo na mo. Mulakaw ko. Bayaran ako si Wena. Aw nga magkautang kami pag-usap. Ya, 6,000 ka pinay yung utang. Ansawi na? 6,000 na di kapin ang among utang? Yo, nalibuong pa siya. Uy, saan na makak ko? Nagbutang-butang ko? Uy, nakipirma o. Og imong anak ang nangutang din sa kong tindahan. Pirmado na ninyo, aron white tikas. O. Ansa na? Mahibong pa ka? Ngayon na nakadako ang inyong utang? Uy na, kining... Oo, sa mababayad ka, gili. TBC ko, muadto pa ko sa parlor. Ni ako'y 5,000. Kini lang unang akong idata, ha? Ay, data na, son. Ay, bayad ninyo, oy. Kamalas ko bayad ng adawa, oy. Bili, ami-dabi. May nilang ni. Pirmahi. Nga nakadasa kag 5,000. Salamat, Wina. Anara, napirmahan ko na. Sige, kay malakon ba ko? Sirang araw ko. Abi pa na ako, wala ka abot og 5,000 ang among utang. Sobra pa man di ay. Paita ba yaw eh? Noon, napaman sa tuy bukas. Ingon man buwad. Iguratuhan to ugma. Pero ang sa sunod adlaw, paita yun, uy. Mas Lusing. Uy, diin mong kagikan. Nga naman ka, uy, naghilak ka man. Oo, man. Ay, nagani pa makak na naunsa ka man, uy. Unsa man way klase si Rhea? Uwa, mas. Tuaron siya sa bahay. Nagbuhat siyang projects. Maayon noon. Dali kuyog nako kay nagkinahanglan kog labandera. Unsa?
Ni Anata, mauna ang bay nga nagkinahanglan og labandera. Uy, kadako gud ining bayan, Mads. Dato gid siguro ni sila, no? Oo, uy, dako gud og bay, dato gid kaayo na, Mads. Og sila na'y bahala nimo. Ayaw lang gid og bungat aron dako ang ihatag. Aw nahibaw naman na sila pilay ihatag nimo. Kay gusto magud unta nila nga stay in ka, pero di man ka mosugot kay do naman kay pamilya. Busa dawatal ang pilay ihatag, pero kay baw ko dako gyud na. Oo, Mads. Oh, salamat yung kaayo, Mads. Ay, daway sa payan. Uy, dali, sunod na ako. Maayo gini siya mula ba, Mirna? Sama ni mo. Kasaligan ba siya, ha? Ay, makasalig yun ka niya, madam. Kugihan kaayo niya limpyada pag yun kaayo. Mao ba? Ay, nahala, sige. Kay ikaw man ag nag-recommend, salig man kaayo ko nimo. Salamat, madam. Mads Lusing, salig ko nimo, ha? Mong gidata ka din, Ikaw na'y bahala, ha? Oo, Mads. Ug salamat kaayo. Sakita na sa likod eh. Pagkadaghan sa nalapan ako. May kay ako magabi ipaguman og lapa. Alas 4 pa man dahil sa hapon. Lusing. Madam. You're good. Lahuman lang to nimo nga wa ka magabi eh. Og, sakto. Humot kaayo. Og limpyo pagid kaayo dinhi sa labanan. Very good, Lusing. Nagkagusto kay ko sa imong performance. Salamat kaayo, madam. Kinsa kitoy nga nimo, madam? Aida Gomez. Tawgalan kog Madam Aida. Salamat, Madam Aida. Kabuutan ni mo, oy. Wa pa ganit ikahatagi sa akong suhol ni mo. Nag-thank you na ka. Wait ha. Kay na-impress man ko. Ni Ao. Dawata na. 2,000 na siya. 2,000? 2,000 pesos, madam? Kinuo ko. Salamat kayo, Madam Aida. Salamat yun kayo. Every weekend ka na mag-arian, aron mo laba, okay? Okay, madam. Salamat yun kayo, madam. Unsa na, ha? Dako kay gihatag si Madam Aida. O every weekend kuno ka pabalikon aron manglaba. Salamat kaayo gid, Mads. Daghan ko kay salamat ng itapangan gyud ko nimo. Naway sa payan, Mads. Oy, nalipay sad ko nga nakatabang ko nimo. Nagabihan gid mi si Mads Bernes papaulit na. Sinelo. Sigurado gyud ko nga nauli na to. Alas 8 na gud. Ang mga bata na nga tuog na tingali. Mingaw naman sa tambay. Ay, kada ka pang hugaston. Nangaon na dahil sila. Manghugas na lang ko sa mga plato. Manglimpyo na ko din una ko muso sa lawak. Kakapoy. Uy. Rhea? Nagmata ka pa di ay? Ma, nakamata ko maoy. Abi na kong kinsang niabot. Amin ko, mabi. Ang imo mga manghod, sa manangatog na sila? O, ma. Ganina raw, manamugkaon. Nag-study magud ko, ma, kay doon ako'y quiz, ugma. Pao ba? Si papa ni mo, ganihara bang naabot? Natog na sa mulawak? Ha? Ambot lang. Mura man, wa pa man mauli si papa mo. Wa pa di mauli si papa ninyo? Basig nag-overtime to. Nakoy dang pan, ingon man mga pagkaon. Tingali gigutom ka. Gigutom pagit ko maay. Kay gamay ram kay ang bugas nga naluto na mo ganina. Unsa?
Yato talaga sa inyo, babes, ha? Alas 12 na situngang gabi. Ikapoy na sag ko. Ay, di lang sa tama mauli pa. Gusto pa ko nga mag-uban ta, babe. Usa? Gali dapat ang hapon nagkuyog. Kinahanglang pauli ko. Sa iyo akong duty, ugma. Ay, nagtrabaho ugma. Tagaan kag parta. Usa? Babe, nakuwangan ko. Motel pa din na. Sige na, babe. Punta di ba di ay? Si Nilo. Umagid ay siya mauli. Nag-overtime kitingali to siya. Mag-andam na lang ko siyang pamahaw. Kasi sigurado mag kung gutom mo to inyong pauli at to. Mag-andam na lang ko daan para sa mong pamahaw. Ay, kasakit siguro. Oh. Ala. Usa na rin rasa. Babe. Higda bali. Kaksa ko. Babe, unsa na rin rasa. Oh, alas 9 sa buntag. Ano di alas 9 na? Baksasa ko ba? Hagi ko. Babe, mupaulit na ta. Sige na, pag-iris na. Di ko. Ari lang sa ta. Dali na. Buhat ati magibuhat na ako gabi eh. Ha? Pwede ni mong hubo ka. Og, I love it. Mura ka og hangol nga nikit-kit na ko, babes. Mas bito, babe. Sige na, babe. Babe, kadit lang. Babe. Unya lang yung gabi, igod. Mupaulit na ko. Nga naman. Pag-iris na, sige na, mag-iris na ko. Mupaulit na ko. Unya lang sitang gabi, magkita pag-usap. Si mo pauli ka. Dili ka mo pauli. Hangtod ugma. Siya hangtod ugma? Oo. Dito ka pa paulion. Uban sa ta, hangtod ugma. Okay, babe? Mong dali na pa. Babe, di na mahimo, ha? Absent naman ka na irong gusto kong trabaho. Unya, di pa ko na papaulion. Saan ako niya ikasultas ko mga kaila? Nguwa ko muulig duha ka adlaw. Aon sa man, hadlo kasi mong asawa? Ha? Hadlok ko taon. Ako mahadlok? Oo, no, araman day na. Ako mahadlok ko eh. So, why mo pa ulit natong duha? Oo siya? Ug mas maayo gani nga biyaan na ni mong pamilya, ang imong asawa, biyain na. O siya? Biyain sila og mag-uban ta, babe. Babe. No. Di ko ka na mabuhat, babe. Ang ako mga anak. Kaluoy ka nilag biyaan ako sila. Ako'y buhi si mong mga anak. Pero, ari ka tipo na ako. O siya? Ako'y buhi pagid nimo. Himuon ta kang hari, babe. Di ka mag-antos uban ako. Di ka mo trabaho, basta ka ari ka uban ako. Og sure ko nga magmalipayon ka, babe. Oh, baby, babe. Unto naman lang. Huwag pa maging mauli si Nilo. Asa man din yung tawana, uy. Rhea, dini ka lang una ha. Matungos trabaho ang papa ni mo. Magsusi ko kung anong wapamaulis papa ni mo. Oo, ma. Matungos iyang trabahoan. Magsusi ko. Napalaka ko. Nadlo ko nga nang wapamaulis Nilo. Kinuo ko. Walang tinautan na hitabo sa kumbana. Walang uta, Diyos ko. Ikaw rin asawa ni Banilo? Oo, ako sir. Magsusi lang unta ko kung naapa ba siya din ha. Ambot ako sabot ba? Basi nag-overtime ba siya? Kuan ka ng Mrs. Kining wa man siya din sukad paghapon? Unsa? Wa din siya mo trabaho sukad paghapon, sir? O, Mrs. Mrs. Dili lang ko manghilabot sa inyong problema, ha? Pero, bantayin ang bana ni mo, Mrs. Sige, aris ako. Ay, kalooy, biya taon. Wa mo duty si Nilo sukad kahapon?
Kung mauna, asa man na estilo? Kinuo ko. Asa man na hitabo sa kumbana? O sige, buhat mas kong kitabawan? Nilo, di ka manggikan, ha? Pida ni mo eh. Nag-usap magas kong kitabawan. Ngano niya ang maganito? Di ba kakawat kung kano sa kong pauli din sa bahay? Ha? Nilo, ako po! Gisakitan ko! Pag-iibok ni Mama, pag-isakitan siya pa! Nagpakauaw ka lang dos kong mga kaubanan, ha? Apas-apas ka pa? Animal ka? Nilo! Nabalakal akong naon sa nag-amaw ni Anto ko! Ma! Paus na nagod ma! Pahawa niya, ha? Aron di ka mapilis kung kasukosin mo inan! Nilo! Nilo, doon sa magkaoy! Di na masukuman ka! Masakitan pag yung kunin mo! Paus na pa! O kasi may di masukok, ha? Isa! Ako pa! Nilo, nasakitan ako! Animal ka! Pahawa na niya, ha? O ikaw, nagpagkauaw ka lang. Apas-apas ka dito kung kitrabahoan. Gipangutana na nung kus kong amo kung din kong gikan nga nung ako makatungas kong trabaho. O gipapahawa pa ko. Nilo, gisakitan ko! Mabuhilas, Mama pa! Maluaway ka! Nga nung niyantokas kong kitrabahoan, ha? Ayaw ka ba? Naibaho ka ba? Nga gipakauawan ko ni mo dito sa mga kaubanan. Gikatawan ko nila. Nagpakauaw ka lang. Naglago ka lang nga niyantos kong kitrabahoan. Nasasantid pa ko. Wala ko trabaho tungod di mong alimala ka. Nilo, isang bago ni mo. Di na ko makaantos ni kinabuhi. Wala ni lami. Napahitsura ni mo. Nagkagidlay ka na lang. Huwag ka rin lami. Bisit ka. Mas may pagmulayas ko ni Maya. Nilo, ayaw ka bibiyain. Pa, ayaw bibiyain pa. Ayaw ko gunita riya. Pahawak, mulayas ako. Nilo, ayaw ka bibiyain. Nilo! Babe, malipayon kay ko nga di agad ka uban ako. So, let's celebrate! Okay, babe. Mag-celebrate, ha? Diyos ko. Ano na ingoy man ni ini ang among kinabuhi. Si Nilo. Ano na usap man si Nilo, Diyos ko. Anong ibiyaan man miniha. Ano man, Diyos ko. Ma, niya na si Junior. Mga anak ko, wala na si Papa ninyo. Ibiyaan na kita sa inyong amahan. Ikasilagan ko siya, ma. Ikasilagan ko siya. Ingon man sad ko, ma. Dili lagit ko mailan niya nga ako gamahan. Kinoo ko. Ngano kini? Usa kini sakit nga bitapot sa gulawas. Sakit kay ako kalawasan. Gusto ko matong doktor apan way mo kuyog ka na ako. Gaba na tingali kini nahitabo na ako. Wa ko magdahom nga babae nga akong gipalabi. Akong giunungan. Gibiyaan ba na ikaw? Ug mikuyog siya na laki. Nagmahay ko nga nung gibiyaan ako ang akong pamilya. Nagmahay ko.
Ay, kadali ragyod sa panahon. Usa na katuig ang nilabay, Mads. Bisan pa man tuod na wa inyong padre di pamilya, pero nanindot man hinuon inyong kinabuhi, Mads Lusing. Sa pagpaningkamot lang yun na, Mads Mirna, ug ingon man labo sa tanan pag-ampo. Mao, salig yun sa Ginoo ug mag-ampo sa kanunay kay way imposible sa Ginoo. Pero miyaga! Pawa! Animais ka! Nga kudron. Kaysa, nga Mads. Wala may mo ilan mo! Layas! Naunsa gud sila sa gawas, dali, Mads. magsusita sa gawas, Mads. Mga anak ko, pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako. Nilo, Ginoo ko. Asa may nahitabo nimo? Ipagduol niya, ma. Hawa na din eh. Kung di ka gustong masukmagan, di ka. Salbahis kang pagamahan. Demonyo ka! Junior, husto na. Gibasulan ko ang tanan. Ang gibuhat ko ni mo, Lusing. Kaninyong akong mag-anak. Maski palabig ko pa ang babae ka mo'y magtukmod na ako sa kalautan. Pasaylo ako, mag-anak. Pasaylo ako ni Diyos kung pagkadautan ng pagkaamahan. Wa may amahan ni sama ni mo kadautan! Usap hawa na din eh! Oh, mupahawa ko. Human ko mangayo ninyo ang pasaylo, mga anak ko. Nilo! Ngayon ko ang inyong pasaylo. Dako nga ko pagbasol kung gano'ng kibiyaan ko kamo. Hindi ko ang hipan ninyo. Usa ko kadautan na pagkaamahan. Ug agay lang nga inyo ko isalikoy, mga anak. Pero pasaylo ako ninyo. Pangayoon ko lang kaninyo ang inyong mga pasaylo. Sali pa kumawa, di kalimutan na. Huwag kay pasaylo madawat, di ka naman. Mas maayo pang mamatay ka! Junior, husto na. Ria, husto na ka mo ni Ana. Ma, ayaw ka mo pagdumot. Bukan suko sa tao nga naghatag ka ninyo kahayag ni ining kalibutan na. Mga anak, nahisama siya sa usa ka karnero nga nahisalaag. Ug niya, nibalik na siya kanato. Busa angay lang magmaya kita. Kaya ang usa ka nautan nga karnero nga kanhin nahisalaag. Tinud-anay nga nagbasol. Nangayo og pasaylo. Nagluhod. Naghilak. Ug angay lang yun siyang pasayloon kay tinud-anay ang iyang pagbasol. Lusing. Dugay ko na ikaw gipasaylo, Nilo. Ug mahal ko kayo ikaw. Lusing, kabuutan mo. Kabuutan mo. Salamat, Lusing. Balipayo na akong dawaton ang akong kamatayon. Doon kay ipasaylo na ko mo. Salamat kayo. Huwag ka ninyo, akong mga anak. Nakasabot ko sa inyo gibate. Pero mapasalamaton gihapon ko nga. Nga sa katapusan, kutlo, nga ako kinabuhi. Nakita ko ka mo. Salamat. Salamat kayo ninyo. Salamat. Papa Nilo! Nilo! Mga anak ko. Ayaw ka mong pangako sa ako. Masakit na ko. Pa! Ayaw bibiyain, Pa! Mahal ka na mo, Pa! Mahal ka na mo, Pa! Mga anak ko. Mahal ko sa mo. Mahal ka na mo, Nilo. Sa imong mga anak.
Gipasaylo ka na namo, Nilo. Lusing, mga anak ko nagkasalamat. Diyos ko, kibasunan ko lang ang tanan. Ang akong pagkabagasasa. Pasaylo ako, Diyos ko. Kasakit gumikan sa sala, nagpatalinghog ka ba sa inagulo? Og dini mga higala nahuhog ang tabil ning atong sugilanon. Nga gituyo o pagpahaom ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan ang nahisalaag nga karnero. Gisuwat ni Jojo Aligri Buron sa direksyon ni Jennifer Dato Minyosa, spinner Ariel Mancao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman Ricky Garing. Apan sa dili pa kami hingpit manamilit, ania mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Lusing, Teresa Terol, Nilo, Alex Lara, Ruel, J. Badayos, Vivian, Jennifer Minyosa, Ria, Jaylee Haka, Junior, Aldwin Nacorda, Madam Bayot, Ray Arellano, kini si kasamang Ariel Mancao. Daghang salamat sa pagpakig-uban kanamo. God bless us all. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Hello mga ka-listeners, maayong buntag. Sumupay pagkahuman mga ka-listeners sa sugat sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, no? So ang oras alas 12:50 sa sayong kabuntagon mga ka-listeners, no? So Domingo na ron. Nagsugod og alas 10 sa Sabado sa gabi Ang mano og alas 12 na ni, alas 12:50 sa Domingo, no? Pitalaw na.